Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw og kinabuhi ang akong suwat suliran. Ako si Nove, 29 anyos, minyo og may usa ka anak na karon. Niya magpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Aron ni hisabtan, sugdon ko sa diyang namabdos ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Mabdos na ko. Mo ba day? Sa ato pa, maamahan na day ko. O, Dong Jimar. Yes! Yes! Ay, salamat sa Ginoo. Humans pila ka pagsuway. Namabdos ka na gyud nak. Malagi ma, nagtuo gani ko nga dili gyud may magrasyahan sa Ginoo ni Jimar. May gani kay naa na gyud din taon. Pag-amping gyud ug sugod karon, ang angayan nimong mga panganon ha kanag yung puno sa nutrisyon. Kanang naay mga sabaw aron daghan ka gatas pohon. O ma. Mauna dong, nag-crave ko glitsyon. Uy, lechon ka day? Wala gidong. Maugi akong gipangita. Ano na si? Mangita ta day? Dara dayo. Usa ka kilo gini akong gipalit aron na gid nga magakaon og lechon. Oh, Oh, ano man ang naong nimo? Di ba mato di mo ganahan kag lechon karon? Oh, yan na. uy, gusto ko atong tiil nga part. Ha? Katong tibok gyud tiil ba? Gusto ko ako mismo gyud ang mulubag sa tiil. Unsa? Naunsa man sad ng imong cravings. Uy, Nya, be, mamaging ganahan na ako, ma. Saan man na ako. Hindi ko kasabot sa akong kaugalingon, God. Kaya kung dili matuman akong gusto, dili man ako mapugngan nga muhilak. unsa? Parehas karon o. Oh, Wagin matuman akong cravings nga tiil sa lechon ang akong giingon, ang akong gusto. uy, nigila ka naman hinuon diha. Uy, Yung anak siya dito sa bahay mo. Basta na gani siya dili matuman sa iyang gusto na mo hilak. sobra po na tibok lechon na lang yun maipaliton si mong bana. Uy, kamahal po duroy kong tibok lechon, no? Ay, pastilan. Ayo! Ayo! Kinsa man ron. Tan pa be, gawson ako. Mauna nang, nang-invite si mama ninyo, bunyag manggod sa kong manghod ron. Adtuon mo niya sa bahay. Uy, mao ba? Dong, naay lechon? Na ate, Uy, Nubi, naunsa ka ba ya? Uy, ano ko tang mangutana ka man? Kauwaw man lang ka. Mama, mga tutaman na. Sige na. Unsa? Uy, pagtarong sa imong lihok diha. Uy, abi pa lang, watay kaon din sa ato. Mo, sige na, good. Mga tutag-imbitar, bitaw ta. Ay, lagi. Kadiyot sa uy, mag-ilis ako. Uy. Dali, lingkod mo dali. Ay, salamat. Ma'am, pwede na ako pangayoon ng tiil sa lechon? Oh, Oh, sige. Why problema na? Nubi, naunsa man ka. Uy, Okay ra, oy. Why problema? Ma'am, sorry kayo, ma'am, ha. Sugo manggunis bata, ma'am. Uy, mauba. Mabdos di ay ka. Nala, sige. Kuha lang di sa imong gusto, ha? Napatay daghang pagkaon diha. Ay, salamat, ma'am. Recorded by X Thunder Gaming. Sukad ko ni Mabdos, grabe gid kaayo akong craving sa lechon. Ug maoro bagyo akong gusto kanang tiil gyud nga part. Gusto ko nga ako pud mismo ang mubali sa tiil. Dili ba gyud ko hilig lechon baboy, pero sa diyang ni Mabdos ko, murag mao may sugo sa bata.
Katawanan man huna-hunaon, pero usahay makalipay sad kaayo. Kay dili na may kinahanglan mo palit, kay sa gunson man ang imbitasyon sa mga kaila. Unya, dili gid mawa ang lechon baboy sa maong hikay. Unya, Oh, nisagot si mama nga kuha ilan ang ikaduhang lechon diha. Ayaw ko nutong gidisplay sa gawas kanaan ng mga bisita. ay, salamat. Buutanag yung auntie, oy. Saling na kang magdos ka. Go, promise. Waman intaw na ako tuyo agaw, uy. Dili bayag ko ganag lechon. Pero karon gaw, masuya, gid ko. Ay, makuha ko, ha? Oh! Oh! Grabe! Karon ka naglubag sa tiil, ha? Basag di lang good ko, good. Morning nga part ang akong gusto, kinagyang tiil. Hala, sige. Mauman ka, ha? Kasakit sa akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Jemar! Jemar! Dog! Mga anak na tingali ko. Sakit ka akong tiyan. Mo ba? Tunaw na. Dado natin ka sa ospital. I'm sorry to tell you, na congenital hand deformity ang inyong anak. Unsa, Dok? Day, nga naman ka nga nalubag ang kamot ning atong anak, no? Unya, gamay pag yun. Kompleto man tagas vitamins. Maula kidong. Luuyasad sa atong anak ko. Nahusto na. Ikaw na yan. Ang importante, maura ni. At least magtubo siya na makahimo paghihapon siya sa normal nga kinabuhi sa katao. Dong. Dili ka na tungod sa imong style sa una, nga kusog kay kang mulubag og tiil sa lechon, samtang mabdos ka, maong naingon ana ng imong anak? Unsa ma? Makaingon ko nga doon na say punto si mama sa iyang gisulti. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kompleto man unta ko sa vitamins sa diyang nagmabdos ko. Pero nga nung diyang nataw siya, lubag man ang kamot sa akong anak. Ikaduhang pangutana, posible ka nga tungod ni sa akong cravings samtang nagmabdos ko niya nga kusog ka ikumulubag sa tiil sa lechon, maong ni resulta paggawas sa akong anak. Ikatulong pangutana, kung dili man ni siya tungod sa akong cravings nga kusog mulubag sa tiil sa lechon samtang mabdos ko adto. Unsa may posibleng hinungdan nga ma-deform ang kamot sa bata inigawas niya? Ikaw pa tug katapusang pangutana. Posible ba sad nga kaliwat ting mga ingon ini? Wa man sad ko'y nahinumduman nga naa ko'y kaliwat nga sama ini ang kondisyon sa akong anak, ingon man ang side sa akong bana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Novi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anin na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related ng mga problema tungod kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email sulirana
@Nuvi_612 or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you can dream it, of course you can achieve it. Ang kini magkuno nga atong kinabuhi magsugod ni sa panguna-una. Tanang mga butang may tabo din magsugod sa panguna-una. Kay kung wa kay plano, unsa may direction si mong gibuhat wa, no? So tanan mga kanang mga discoveries, kanang mga sa siyensya, sa medicine, sa engineering, tanan magikan na sa imong mga damgo, mga panguna-una, no? Alright? So ang ato magtatampo karong adlaw si Nuvi, 29 years old male, na married rather, na ni siya usa ka anak taga Konsolasyon, Cebu. Wow, kumusta naman dahil si Ma'am Lolita Vintic o si Ma'am Luisita Balduaso diya sa Konsolasyon o mga paradyang family diyang dapita, no? Nuval family, mayong pagpaminaw, no? Si pa may mga tayong taga diya po sa Konsolasyon sugod Southern Leyte mayong pagpaminaw diya, no? Mga butad, mga diharmi, mga biloso, mga maulas, no? Mga kaila diya, no? Daghan mga Duran family ako mga parente, no? Mayong pagpaminaw. Labi na gyud ni Juging Irana, no, da sa Mahayahay. Si Kapitan Jaime Butad da sa Barangay Mahayahay. Ma'am Jima Distrisa mayong pagpaminaw. Alright, so going back to our sender, si Nubi. Unalimtan din na nako si Brian Nadila Batayula o si Jerry Nadela. Happy birthday day ni Lulong Bantilan, no? Ingkita mong ni Brian. Sa dok, kadadlog ko naminaw nimo. Sa mong Brian sa kadaghan sa atong gustong i-greet, malimot na lang. Alright, so si Nubi taga Konsolasyon, Cebu. Punto medikal ang problema ni Nubi, no? Ato laning tagag pagtagad, no? Kompleto man unta kos vitamins sa dihang nagnabdos ko. Pero nga nung inborn nga lubag man ang kamot sa akong anak. Well, daghang mga factors to be considered nganong naay gitawag na tuog congenital malformation, no? Or mga dili kasagaran nga may tabo sa development sa baby dito sud sa uterus. Dili lang ang kakumpleto sa vitamins kundi basig na ay mga untoward incident like nauntog baka or naabay defect sa chromosomes, no? Namatay inborn errors of metabolism. Mga na daghan gyud kayo mga developmental problem nga mo come up mong pagtuon sa una sa pediatric subject, no? Daghang gyud kayo, no? Naay uban na mga clip palit, naay mga hair lip, naay uban na ni naay mga nagkuugulo, hydrocephalus, nasa microcephalus. So naman sa mga abnormalidad sa mga extremities. So dili lang vitamins ang atong basihan, Nubi, ano makaingon ta nga guaranteed gyud nga normal ang paggawa sa bata nagka-tao, no? So wa na gyud ko mo ngadto sa mga buntis nga naminaw nato karon, wa na gyud ko mo sa naaklay close monitoring sa progress sa pregnancy by your attending OB-gynecologist. Para kung na may diferensya intrauterine, expert man isla ani makurhian as soon as possible. Ikaduhang pangutana, posible ka nga tungod ni sa akong craving samtang nagnabdos ko nga kusog kayo ako kung mulubag sa tiil sa litson maong ni resulta paggawa sa akong anak. Hindi lang po kumukomentaryo. Kining craving sa pregnancy gitawag na mo og pika, no? Uban mag-crave og santol, mangga, ngimo litson. Wow. Naay mga ingon ani napoy mo yung nganong ingon ani man ni siya pagkatao tungod kay kusog mo kumukaon og kanang pawikan moong mura pog pawikan ang akong anak. Naay mga totoo nga ingon ana pero kuan magug ko Nubi, medical doctor mo ko, so ako lang ibase ang akong komentaryo sa medicine side, no? Although we cannot roll out possibility nga naay mga ingon ani mga supernatural or mga belief nga ingon ani, labi na nga sa mga
hilit-hilit nga mga lugar sa rural area, no? So naay mga istorya ngayon ani pero dili ko kampante nga mo komentaryo nga tungod kay kusog kay kang mulubag sa bato sa tiil sa hilitsyon mo sad nga naglubag sad ang kamot sa imong anak nga pagkatao, no? Ikaduhang pangutana, kung dili man ni siya tungod sa akong craving nga kusog kong mulubag sa tiil sa litson samtang nabdos ko, unsa mang posibleng hinungdan na deform man ang kamot sa bata inig gawas niya. Actually, sa akong manumduman sa mong ubigay ni nga subject sa una, normal nga paggawa sa bata is sipalik para maguna ang ulo. Pero naay mga panahon nga putling maguna ang tiil. Napay panahon maguna ang abaga. So mao na nga dili pareha ang inunta pagkabutang sa developing fetus dito sa uterus. So usapon ni nga maingon ta makonsiderar. Another possible reason is there might be some abnormalidad sa configuration or sa forma sa imong uterus kana kung wala gyud ka ma-monitor closely sa imong attending gynecologist. Another reason is mo gito na kay inborn error, congenital, genetic, something to do with the gene na yung dili na to ma-explain dali lang din no? Kay bisan kami mga doctors, bisan ako, paglisod kong sabot ni usahay ning mga congenital malformations nga namatay mga inborn errors nga mao na mga metabolism sa mga enzymes, mga whatever, no? So mao na nga ipakita lang ko kahani og sa may mo pakita orthopedic surgeon, no? Kung say mahimo nani labin bata pa, no, na may mga intervention nga mahimo para matarong ng kamot sa imong anak nga naglubag man kaha, no? Okay? Sunod nga pangutana, posible ba sad nga kaliwat ning mga ingon ani naay mga genetic loading, no? Kung ginaingon ay mga manang mga gene, no? Wala man sad ko'y nahimduman nga naa ko'y kaliwat nga same og condition sa akong anak. Ingon man ang side sa akong bana mo. It doesn't follow always nga wala kay kaliwat nga exempted na ka, no? Just like muhisikot lang kong mga psychological problem, no? It doesn't follow nga walay na psychologically deranged sa inyong pamilya nga there is no possibility nga magka-develop sad ka. So the same is true with this deformity sa kamot sa imong anak. Ingon kang wa may kaliwat nga naingon ana. O there is always such thing as the first time, no? Pagkita lang ni siya novi og orthopedic surgeon o pediatrician din orthopedic surgeon, dako akong pagtuo with the advanced technology karon sa siyensya, sa medicine, makurhian ning nalubag nga kamot sa imong anak. Pa-x-rayhan nila, surgical siguro na sila mga ibutang diha nga mga laki nga gitawag din nato sa Binisaya og laki-laki nang brace ba nga nagkatubo sa bukog tarong na siya nga motubo, no? Sa may mga orthopedic surgeon diri sa akong Janos Vizcaino, no? Musta naman ang mga unay mga expert, no? Ipoy Ilano. Mao ni sila yung mga expert aning mayon aning problema. Alright, so now nakasabot ka novice akong speaker nimo og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Makausap pa ako si Dr. Rene Obra. Maningkamot ra gyud ko pag-speaker ninyo bisag dili ko surgeon, dili ko orthopedic surgeon. Akong anak orthopedic surgeon. Ngambog ko ninyo ana. Kada magwangan akong anak orthopedic surgeon. Pero ako psychiatrist ko. Pero na basic knowledge about any medical problem. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arman. Daghang salamat. Hasta la vista. Until the next time. Bye-bye.